And tungod kay gipili siya sa Ginoo, unsa ang iyang giingon? Lord, hadlok ko it because bata pa kaayo ko. Daga kayo siyang mga pangutana, dili pa kayo kung maayo musulti. Pero unsa ganang giingon sa Ginoo? Gitabangan siya sa Ginoo. Ayaw ka balaka it because unsa tabangan ti ka ana ang Ginoo sa iya. And true life of Prophet Jeremiah nag-reflect sa ato di ay nga ang pangalagad sa Ginoo wala nakabase sa edad, either kanang idaran na ka, either kanang batanon ka, walay pili ang pagpagamit sa Ginoo. That's why kung ikaw ang tao karon na naay ka ng calling ba sa Ginoo, nga ikaw ang gipili sa Ginoo, ayaw tuguti nga ang pagpili sa Ginoo sa imuha dili nimo kaya ka ng buhaton, no? It because gipili ka sa Ginoo kay naay purpose. And kitang tanan diri sa kalibutan gipili tang tanan sa Ginoo. Pero unsa? Gipili tang tanan sa Ginoo pero maihap lang ang nagpadayon, no? Maihap lang ang nagpadayon kanang sa pagpili sa Ginoo sa ilaha nga musunod sa Ginoo, kanang ipurso ang calling nga gihatag sa Ginoo sa ilaha. And kini nga video nagpasabot kini sa inyuha nga ang imong kinabuhi na ay kanang tumong or purpose, or ikaw ang isa ka Kristohano na ay calling sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Buhatan na, ayaw na kanang itago pa, no? Kay sa atong kalibutan karon daghan ang nanginahanglan sa pulong sa Ginoo. Although na ay mga kanang mga curse nga ibaton nila sa ato but naatay Ginoo nga magauban sa ato bisan kanang luyo sa kalisod, luyo sa kanang kasakit, if musunod ta sa Ginoo walay imposible. Sama sa kinabuhi ni Jeremiah, no? Gadahot siya, gaduha-duha it because batanon palagi, hadlok pa siya mag-ministry kay tungod dili pa daw kayo siya magkabalo magistorya. Wala siya, simple siya nga tao, pero unsa gipili siya sa Ginoo. And giingon gani dire sa pulong sa Ginoo nga sa verse chapter 1 verse 4 ana siya nga ang Ginoo mingon kanako, ana si Jeremiah, sa wala ko pa ikaw buhata diha sa taguangkan sa imong inahan, ug sa wala pa ikaw matawo gigahin ko na ikaw alang sa usa ka balaan nga katuyuan. See, sa wala pagibuhat si Jeremiah, ana ang Ginoo nga gigahin na siya sa unsa usa ka balaan nga katuyuan. And kaning life ni Jeremiah nag-reflect sa ato sa matagos usa sa ato naatay purpose, natay kanang calling para sa pagsunod kung paano nato kanang i-work ang ministry nga gina-entrust sa Ginoo sa ato. But the question is, ang calling ba nimo karon gi-pursue ba nimo or kanang talikdan nimo, or wala nimo gina-pursue ang calling sa Ginoo sa imuha? Ang tubaga na bisan asa man ka mo adto, ang calling jud nimo once na ang Ginoo mo gamit sa imuha, wala na kay kanang takas. Bisan asa man ka mo adto, mubalik ra gihapon ka sa calling nga gina-entrust sa Ginoo sa imuha. That's why ang akong encourage sa imuha, kung naa kay calling nga gikan sa Ginoo, ayaw nagkanang kahadlok. It because
ang Ginoo magauban sa imuha. And ang calling ni ana imutong ipurso sa unsa dali nga panahon sama karon kung na kay eager nga mahimong kanang ga-share sa pulong niya, buhatan na kanunay, ayaw pa na kanang padugayon pa. It because ang Ginoo gina-entrust na niya sa imuha ang calling kay naa siya purpose and naa siya gusto nga ipabuhat sa imuha.